Good morning, everyone. Yes, kaninyo, may buntag, Good morning. mga suki sa kahanginan, Hi, good morning. mga amigo, amigas, mga friends, friendsters. Oh my God. Okay, once again, good morning and how's your weekend? So, karon start na punta sa to ang pagsugod sa to ang trabaho karon kay Lunes man nga adlaw. Sa kusog, yatag sa Diyos sa kanat. But before that, allow us to share this word of God. There is Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 16. Apan ako magaingon panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Balik ko nako. Galatians chapter 5 verse 16. Apan ako magaingon panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Sige. Usa ka maanindot nga Atong sigutan sa pulong sa mga Dios. ubo lamang nga mga minutos. As we start our week sa itong mga trabaho, maanindot nga reminder alang kanato. Nagisgot kini sa ato ang pagkinabuhi to be spirit filled, no? Likay nato ang pagpangibog sa unod. Hinumduman nato nga sa ato ang pag-atubang sa bag-o na usab nga semana. Atong paningkamutan, pangayon nato ang giya sa Holy Spirit sa atong kinabuhi, because in that way mahimo kitang guided sa tanan nato nga pagabuhaton nga dili ta masupak sa kabubuton sa Dios. Yes, no, sa matag usa nga kinabuhi, kinahanglan batulan nato ang gitawag nga spirit-filled life, ug batukan nato ang gitawag nga mga sala. Yes. Nga karon atong pagisgutan kining Buhat sa unod. buhat sa unod of flesh, last. Din gimando na sa pulong sa Dios sa Bible nga atong gina estudyohan nining at this moment nga atong batukan ang sala sa unod. Unsa man siya god sala sa unod o si meaning ana? Katong mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Gikan sa atong hunahuna sa buhat og pinulungan. Tanan nga mga butang nga makasupak sa kabubuton sa Dios, makahatag og kasakit sa atong isig katawo. Mo nang mga butang nga mga buhat sa unod, mga desire, selfish desires nga nakalipay sa ato pero nakasakit sa Ginoo. Yes na, mauni ang mga gisulti sa pulong sa Dios nga dili siya mahimuot nini nga mga butang sa tao kung kini pag-i-practice kini gitawag nga sala sa unod. Niin kinahanglan nga itong kasing-kasing unahon na focus lamang dala kaniya. Himayaon nato ang Dios sa kanunay tungod kay ang pagpakasala sa hunahuna sa pulong ug sa buhat kinahanglan man gyud nga atong batukan. So kagahapon during sa simba, I was so blessed sa wali sa to ang Pastora Chari Maris umaging, hapit ko masipyat umaging na yung apelido. Gahapon nagload jud ko sa atubangan kay I really asked for the Holy Spirit to guide me. Kay with the Holy Spirit man good, kung na ang Holy Spirit sa ato ang nagauban-uban, siya ang naga-convict sa atong kasing-kasing nga kani atong gibuhat is dili na siya maayo. Nakabantay ba mo nga na yung mga panahon nga nakabuhat ka og sala and then you really felt the guilt sa inyong kasing-kasing nga dili ka mahimutang? It is because of the Holy Spirit nga naga-guide sa ato. Yes no, ang balang espiritu nga naa sa ato ang kinabuhi nga nagaguide kinato maoy nagadirect ug nagatudlo sa matag usa between good ug evil, between sa maayo ug sa lutan, between sa tama ug sa sala. Mao na siya. And so every day atong pangayoon ang Holy Spirit nga although dili ta perfect, no, atong gyud ni ginabalik-balik nga dili ta perfect, but with the guidance of the Holy Spirit, we asked every day the Holy Spirit to dwell in our hearts. Mo na siya kanunay ang mag-remind sa ato nga ops di na maayo ang atong gibuhat. Yes no, daghang mga gitawag nato og mga makapandulan sa ato mga mata, sa atong feelings, sa ato ang bisag unsa mga senses din sa yuta sa kalibutan.
tungod kay ang kalibutan gipuy-an man og sala tungod sa kaniadto pa nga mga history sa ato ang spiritual warfare. Di kinahanglan gayud nga atong batukan kini kay naa sa hangin, naa sa kayutaan, naa sa palibot nga nagsunod sa tao ang sala. Busa ato kining batukan pinagi sa pagbaton gyud sa gitawag nato spirit-filled life. Yes. So muna siya itong hinumduman as we start this week. May the Holy Spirit guide us always and convict our hearts sa diha nga makabuhat ta og dili maayo. And of course, we have to listen to the Holy Spirit na sa kabalo na ka nga ay murag kuha na ko sa Holy Spirit na dili na ni mao akong gibuhat padayon lang gyapon ka. No, dapat maminaw ta sa Holy Spirit nga sa iyahang pagbadlong sa ato sa paghatag niya sa atong kasing-kasing conviction nga ato gyud ibutang sa ato ang una-una atong kasing-kasing kanunay nga pagdili na maayo akong gibuhat. And the moment the Holy Spirit made us realize nga nakabuhat na taog dili maayo, ato jud ni siyang i-check ato ang kaugalingon. And in that way, we will please God and of course ang mga tao nga nakapalibot sa ato. And with that, nga atong binuhatan mapasidunggan ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Yes, no, asa man ta mo abot ning adlaw ug sa mga adlaw sa kinabuhi, naman ta sa mga opisina, sa mga eskwelahan, sa mga negosyo, ug asa man gihatag sa Dios kanimo ang imong gitawag investment of the day or works of the day ang gihatag sa Dios kanimo. Kinahanglan sa kanunay kung ano ang spirit-filled life, malipayon ka ng abi-abi sa mga kliyente, sa mga katawhan nga imong kalimuha, sa mga katawhan nga imuhang mayabi-abi. Spirit-filled life with happiness in heart and mind, then it is a satisfaction in God's gitawag na to og mercy. Yes. Mahimot ang Diyos. Because sa asa if the Holy Spirit is within you, and the fruits of the Spirit, mo ni siya, gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghok, pagpugong sa kaugalingon, nga sa mong mga butang, walay kasuguan nga kabato. Wala mga fruits of So, spirit. mo jud na ato ang hinumduman. So, sometimes, pag puno na kaayo ko, I just say, Lord, please let the Holy Spirit be in my heart always. Aron nga, katong tanan nga mga fruits of the Spirit, always na diri sa ato ang kinabuhi. Mao jud ng igsuon, ato nang sukdon sa mga adlaw nga umaabot ng fruits of Holy Spirit, din mo na ang guiding principle ng Diyos may mo sa ato mga kinabuhi. Yes. Patukan ang sala. So, kana lang siguro nini nga kabuntagon, and I hope and pray that your whole week you will be blessed with your whole family. Yes, ang pamilya nga gihatag sa Dios kanimo, ang bana asawa o mga anak nga gihatag sa Dios kanimo, gasa nga ato ang pingan ug mahalon. Kini lang ning kabuntagon mga igsoon. This is Joy And Grace Antonio. Thank you so much and God bless everyone. Bye-bye. Bye. Hello.